verse 6. Pero sa dili pa ta mo basa mga igsoon, umato sa mga pag-ampo para matuloy-tuloy na mga igsoon ang atoang Praise God live streaming. Dili kay taas ug paabot ang mga Praise God tao nga tanaw sa maong live coverage mga igsoon sa atoang Praise God Sunday service. Ato inukot ang mga ulo. Praise God, Lord Jesus Christ. Among giilang Ginoo sumalapas mo mga pulong sa Mateo 4:4 nga diin ang tao dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga nagula da sa imong bakba. Busa dining mga orasa samtang among pag-ambitan ang imuhang mga pulong. Ako nag-aampo kanimo karon ug ikaw mga panalangin. Praise God una sa tanan sa imuhang alagad. At diin gamiton mo siya o Diyos sa makusganong pagi. Ikaw o Diyos ang manulti. Ikaw maggamit ka niya o God sa pinasahig nga pagi. Kung bisan pa man Lord sa mga nagapaminaw karon, ilan ni maong nasa iglesia, bisan pa man sa tanan mga tao nga nagtanaw sa maong live streaming. I pray o God nga ikaw magapanglihok na makusganon usap. Adunay mga pagtandog silang makasing-kasing. Adunay paglamdag silang mga unahunang Ginoo nga din ilang masabtan karon ang mga pulong sa sayong nga paagi ug mahimo kining panalangin sa matag usa nga makadungog Ginoo sa imong mensahe dining mga orasa. Busa Lord, gawasnon kang magapanlihok sa among taliwala karon. Kanamong tanan karon Ginoo samtang kami magaka-enjoy sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Among ginasalig ug ginatugyan kanimong tanan diha sa imong gamahanang pangalan. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Thank you, Jesus. Okay? Deuteronomy chapter 31, verse 6. It says, be strong and of a good courage. Fear not, nor be afraid of them. For the Lord thy God, He it is that go with thee, He will not fail thee, nor forsake thee. Magmakusganon kamo o magmanasigon kamo, dili kamo malisan kanila o dili kamo mahadlok kanila, kay si Jehova nga imong Dios mao ang magauban kanimo, dili ka pasagdan niya ni pagabyaan ikaw niya. Amen. Praise God. O mulok suta sa Ephesians mga igsoon. Ephesians chapter 6 verse 10. Sa Ephesians chapter 6 verse 10. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Sa katapusan, mga igsoon ko, magbalig-on kamo diha sa Ginoo ug sa gahom sa iyang kusog. Praise God, I would like to preach this morning entitled that says, be strong in the Lord. Amen. Praise God. Be strong in the Lord. Paglamano og tulo, una kang lingkod ug ina, be strong in the Lord. Praise God. Magmalig-on ka diha sa Ginoo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Be strong in the Lord. Usa kini ka manindot nga encouragement. Usa kini kanindot nga pagpahimangno, pagdasid mga igsoon. Kining atoang tema karon title sa akong wali karon. Gani nagkuha ko mga igsoon una sa Old Testament. Nga diin si Moses mga igsoon
Praise God, hallelujah. Dunay mga panahon nga diin siya ikapuyan, naluya, na discourage mga igsoon, apan ang Dios kanunay nagdasig kaniya. No? Praise God, magmalig-on ka. No? O nagkuha sa kudri mga igsoon sa New Testament. No? Nga diin si Paul mo ang nag-encourage sa Ephesians Church. No? Mga believers sa Ephesus mga igsoon, nga diin be strong in the Lord. O karon mga igsoon nga panahon, naataron sa panahon mga igsoon nga naa malisod na kayo. Naa ang kakuyaw, naa ang kahadlok, o gani nata karon sa panahon nga diin napaka delikado. Praise God, nga gani hasta ang mga Kristohanon gikinahanglan nga magmalig-on kay naagyod ang pagtayo. No? Praise God. So naagyod ang i-test yun mga igsoon ng atong pagtuo. Amen? Praise God, nato pagpakan ang Ginoo. Thank you, Jesus. O ganon kining atong tanang mga kasinatian mga igsoon tanan natong maagian, it is a sign of the coming of the Lord. Amen. No, gani karon na nakoy tensyon sa China ug sa Taiwan. Nya gahapon lang adlaw, praise God, nagsugod na sad ang Palestina ug ang Israel. No? Wa ta masayon niini nga kining sa sunod semana o sunod buwan ba, wala ang gasolina gusto umaabot og 100, matag 200 na ang litro. We don't know. Wa ta masayon mga igsoon. Praise God, og labaw sa tanan, sa espirituhanon, praise God, dapat na itong masabdan ng mga Kristohanon, nga karon, praise God, naasa yun na sa panahon, nga atakihon yun ang atong pagtuo. No? Atakihon yun mga nagsusulayan, ang atong yung pagpangalagan sa Ginoo. Gani in the book of Luke 21 mga igsoon, verse 28, praise God, kung atong mabasa, when these things begin to happen, look up, for your salvation draweth nigh. So kung mahitabo man yung mga butanga, kung magsugod na rin panghitabo, iyahat ang inyong mga mata sa itaas. Iyahat ang inyong mga mata sa ibabaw. Kaya nga naman, hadool na ang inyong kaluwasan. Pusa kining mga panghitabo, karon nga atong nasinati mga igsoon, tibuong kalibutan, nagdasig o nag-encourage din ka nato nga dapat magmalig-on ta, magmadasigon ta sa atong pagpangalaga sa Ginoo kay haduol na ang atong kaluwasan. Atong pagpakan atong daigol ng Diyos mga igsoon. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah. Hallelujah. Lingiin mong katapad o king na nga be strong in the Lord. Praise God. Dapat nga ato yung masabtan. Nga kining atong pagpangalagad sa Dios karon. Muni panahon nga sulayon kitag pag-ayo. Hello. Praise God. Hallelujah. So that's why Paul said in the book of Colossians 3:16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. So dapat tuno nga ang pulong sa Dios magkaugat sa atong mga kasing-kasing. Dapat tayo ato yung mahinagpunon ta nga mudawat mga igsoon sa pulong sa Dios sa tanang kaalam. Kinahanglan nga magkaugat. Praise God ang atong pag-alagad sa Ginoo mga igsoon. Kay kung dili, dali ra kay tang mawala. Dali ra kay tang ma-discourage, dali ra kay tang mabugnaw. So para sa panahon sa pagsulay, para sa panahon sa problema, panahon sa kalisdanan, paglutos, mga kasakitan, pabilin gihapon tang magtindog mga igsoon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang atong tuan mga igsoon, ang iyang pagkagamahanan. Kaya nga naman, praise God, faith that has not been tested cannot be trusted.
Hello? Ang pagtuo kuno nga wala masulayan, dili kasalikan. That's why ang ato mga pagtuo, mga igsoon, sulayan yun. Praise God mo na nga gidasig, tado na ngay maabot nga mga praise God pag-atake sa ato mga pagtuo. Sulayon yun ng pagmaayo mga igsoon. Praise God, hallelujah. So dili ta ngayon mag-uol. Hindi mo katapat, ayaw mag-uol. Ayaw magkabalaka. Ang maling-on diha sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Because worry ends when faith in God begins. Ang solusyon sa kabalaka, praise God, kinahanglan lang kag pagtuo sa Ginoo. Worry ends when faith in God begins. Sa dang magsugod na kag kabalaka, magsugod na ka mga igsoon, praise God, hallelujah, kung sanay mong bation diha, tuo ang Diyos. Tuo ang iyong pagkagamahanan. Amen? Praise God, kato pakpakan atong daygo ng Ginoo mga igsoon. Praise God. Always remember, worry does not empty tomorrow its sorrows. It empties today of its strength. Nakuha ninyo? Ako malikon ha? Worry does not empty tomorrow of its sorrows. It empties today of its strength. Ang pagkabalaka mga igsoon, dili na rin magkapahunod. Praise God, halaw sa mga kasubanan sa ugma. Bisan pag kitang tanan karon mga igsoon mabalaka, ang kasubanan sa ugma di ito mahunod. Ang mga praise God, imong gikagulaan ang pagkaugma di ito mahunod. Kung magsigi kag kabalaka, ang mahunod hinuon ang imong kusog. Mawala na nung kag excitement, mawala na kag kalipay, mawala na kag kalinaw, mawala na kag kadasig, o magiging hopeless na ka. Maunay resulta mga igsoon sa sigig kabalaka. Kani sa mabalaka bata karon, ang imong baranan sa kuryente, magpabilin kito. Ang imong baranan sa internet, imong baranan sa tubig, praise God, magpermanente ito. Bisang magkabalaka ta karon kitang tanan karon, inigpauli na ito sa mga bugasan, wa ito'y musuda to. Hello? Praise God. Muna nga, wala kay ikadulot nga maayo mga igsuon ang pagkabalaka. Kaya kung magsigi kang kabalaka, mahurot na rin mong kusog diha. Nya, ang resulta, di na inong kaganahan, maligo, di na inong kaganahan, mukao, di na kaganahan, mugawas, di na kaganahan, manudlay, malagpras mo, tupi brajunjun. Nya ang mga babae, at mga tag-asupo na babae, kung di naganahan manudlay, unsa mga resulta. Di naganahan maligo, di naganahan mag-ilis, kay sigig kabalaka. Praise God. Hallelujah. So, I repeat, worry ends when faith in God begins. Hatong pagpakan atong daygo ng Diyos. Praise God. So, muna ginasig na mga igsoon nga dapat ato yung apadakon ng atong pagtuo. Dapat makagamot yun ang atong pagtuo. Mga igsoon, dapat lahog yung pundasyon ng atong pagtuo. Kaysa ba mga igsoon sa usa ka kahoy? Sabihan ko sa kakahoy mga igsoon, lahog siya dulot sa iyang gamot. Ug daghan og gamot mga igsoon, bisag unsa pagkakusog sa hangin. Praise God, igulan siya magtuya-tuya, mga igsoon, magpabili na siyang bubarong. Apan ang kahoy nga wala makagamot pag-ayo, usa na nakahuros sa hangin, matumba. Ingon ana ang Kristohanon, basta ang iyang pagtuo dili nakagamot pag-ayo diha sa Ginoo. Gamay nga pagsulay, gamay nga problema, gamay nga kastanan, tumba sa pagpangalaga sa Ginoo. Apan ang Kristohanon na nakagamot ang iyang pagtuo diha sa Ginoo. Bisag unsay pagsulay, bisag unsay problema, bisag unsay kastanan, pamilin nga mga barog, pamilin nga mga simba, mga himaya, mga day sa Ginoo. Atong pagkakan atong day ko ng
Pangutana lang ko na ako ba nga ikaw lang ang mutubag sa imong kaugalingon. Mother John, usa magay imong number 1 nga kabalatan. Kaya usay ang Ginoo maglibog sa ato. Na ay mga tao nga ilang nabalakan, bisag unsaon nilang kaon ug maayo. Wa gyud mo asin sulawas mo lang gihapon, daot ra gihapon. Kaon nagtagduha ka babher. Mukaon nagmanginasal nga lechon manok ko sa kabog, hutol ang lawas ug gihapon. Na problema nga digid mo tapo. Hapan maglibog sa Ginoo kay nasa uban nga problema. Kay bisag gagmay kaon tampok gihapon. Wagi mo daw. Hello? Nay uban, magbuhat sa init, kay ganahan sa tungkulong. Brown. No, ala. Sige, wala lang kay, wala lang kay hapin, si buhat sa init, anas baybay. Alap, sige, dupa-dupa, buhat sa init. Kay ganas itong panit. Nya, nasa atong panit. Nagihatan sa Ginoo, ang uban sa maluyag pa itong bahalon nga lusyon, para puti. Nayuban, nindot kang buhok, straight. Mangita lang yung kwarta. Mangutang lang yun kay ipakulot at itong mga shop na ipakulot, ipaarap, kulot ko pang may buhok, ikunya. Nya nasa ikulot ang buhok, muadto nga po mga shop kay ipa-straight. May karoon ako sa mga problema na to. Hello? Praise God! So, atong hinumduman mga igsoon, kung ato yung nasabtan ng ato ang kahimtang, ang atong pagkabutang mga igsoon ni mo nangalagad sa Diyos, kung ato lang masabtan kung unsa ta atubangan sa Ginoo, kita kayo ba problema? Hello? Praise God, kaya nga naman, usahay mga igsoon, Praise God, sometimes, the reason why we feel exhausted or worried is because we try to handle the things that only Jesus can handle. Mo man usahay. Kanang maproblema kag kinayas imong asawa, bisag unsa nimo ka problema, gikan sa buntag hangtod magabi ni katugi mo imong problemahon, di kinausap, di jud ka makapausap ana. Hello? What about vice versa? Usay mo ni problema na to, kay imbis problema na sa Ginoo, kita mo'y magproblema. Hello? I-remind na yung katapat, be? Unsa kay na problema sa Ginoo, ayaw na problema. Iya to. Ihatag to sa Ginoo, ito kaya to sa Ginoo, ayaw problema ang dili mo. Hello? Usay kita pa mangita ang problema. Kaya na silingan na ito, ganay, magbuhag sakinan, magbuhag motor. Ganang mga tauhan na buhag-buhag sakinan, magbuhag motor. Makabayad ba ka na sa Ginoo? Siya may pakini mo. Di ba di ka mo bayad? Amen. Di ba? Ay, kana sila ba? Ay, nagpatrabaho na sa balay. Makahuman ba ka na? Usay problema sa uman, imong problema ho. Ug labaw sa tanan, ang problema sa Ginoo, problema na sa Ginoo, ayaw na lang pakialami. Wala tay kagahom mga igsoon. Praise God nga diin para nga atong tabangan ang Ginoo. Ug labaw sa tanan, di kita makatabang sa Ginoo. Ug wala mang masabot nga kung ano na tayong problema, wala pa masulbad, dili makahimo sa magsulbad ang Ginoo. Amen. Amen. Pero dahil ko ito pakpakan ang Ginoo. Hallelujah, praise God. Thank you, Jesus. Praise God, hallelujah. So kung ato lang yung masabtan mga igsoon sa ginangato ang status. Wow. Ephesians chapter 3 verse 5 to 7, tanaw.
episode. Nag-ingon sa 3 nya 5 ug 7. Kaniadto wala kini ibutyag kanato sa mga tao apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug sa mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa salamang kalawas o makaambit sa saad sa Dios diha kang Kristo Jesus. O sa city, gihimo ako nga sulugoon alang sa Ebanghelyo tungod sa linain nga gasa sa Dios nga gihatag niya kaniadto pinaagi sa iyang gahom. Praise God. So usahay ba? Maguna-una ta ba nga unfair ang Ginoo? Hello? Kaysa may naka-try na una-una rin nga unfair ang Ginoo. Ngano mo na sila naging panalanginan, kami wak man. Pero kung atong basahon mga igsoon, gani ang mga Hudiyo mo gitawag nga mga katawhan sa Dios. Pero karon kitang mga Hintil, pasalamat ang giluwas mo ta. Nakabaton ta sa maong grasya mga igsoon. Pusa, praise God atong hinumduman mga igsoon. Di ba nindot kay paminaw ng feelings nga diin kana bang gitawag pa nga adunay mahigugman nimo. Di ba nindot kay feelings nga adunay mahigugman nimo? Hello. Kisa man kunoy adunay mga hinigugman habi isa kunong kamot. Amen. Murag gamay raman di man pasabot nga uyab ra. Ang ba nakasawa di ay amahan di ay ano din, higugman mo ba? Di ba, Ate Mary? Dindog kang feelings nga, kananay, nagsugod nga, bitaw sa tinud-anay, babe? I love you. I really love you. Di ba dindog kayo paminaw mo, Brother Miguel? Praise God nga, na yung mga tao nga nahigugman na to. Amen? Praise God. So, amon ka sa mga dalaga o sa feelings ninyo kanang pilimiro mong ipaguyaban na kanang misulti yung I love you. Ikaw, Sister BJ, na nasulayan na kag-ingon. O I love you. Kung sa kalalaki. Praise God. Kini Sister Sai-Sai, murag nakasuway na ka Sister Sai. Amot kung sa kay feelings so sa kababae nga ginang I love you. No? Ikaw Mother Ace, nakasuway na kag nag-ingon og sa kababae nga I love you. So, sa usa ka babae so nag-ingon I love you paminaw po. Murag wa na mahimutang hangtod sa pagkatulog pagkagabi, murag na gising luna. Katam-is, paminahon o pagkanindot, paminahon sa pulong I love you. Muna nga, siguro, praise God, excited kay ka, malipayon kay ka, o siguro gusto na lang nga, nindot i-record to na, kay parang akong sigag paminaw. Praise God. So nindot kay na ano na mahigugman na to. O atong hinumduman mga igsoon, kinsa may adunay mga walay hinigugma dere or walay nagsulti nga higugma sila, una sa tanan ang Ginoo nag-ingon nimo karon nga iya kang gihigugma. Oh, kamadyon sino? Amen. Kamadyon sino? Amen. Bisan tuon yung taon nga pila na kamong babae na iyang ginaulan singag I love you apan wa jud ka gusto siya. Pero wa siya mawanig paglaom. Nga one day kana iyang gugma ano na naging babae nga mudawat. Puhon. Praise God. Hallelujah.
Atong daig ko na itong pakpakan ng Ginoo mga igsoon. Sama itong babae nga nasuko yun nga giinag, I love you. Itubag sa lalaki. Kay, nanguyap lagi. Walay ko kagusto sa imo. So kung ay lagi sige, panguyap, alay na I love you. Kay, hindi ko ganahan mo, bati ka na ako. Itubag sa lalaki nga, ikaw ba? Huwag mangin ko masuko si mo nga, nahigugma ko nga, di mo nga, ikaw ang mahigugman ako. Ikaw na rin masuko nga. Nahigugma ko ni mo niya, ikaw ang mahigugman ako. Hello? Nung usay, ang gugma sa tao mga igsoon ay liun. Dili man na, mudit sila kung kanang pitik dahil kasing-kasing kung wag kakaliki anak nila, na niya. Nakaliki bakas mata, nakaliki bakas yang taliw-tiw nga ilo. No? Nakaliki bakas yang smile nga dunay dimples. O nakaliki bakas yang liong nga dunay tagipti. No? Nga unique ba? Ito na ba na higugma nga? Kung sabay mo na higugmaan na ng tawhana, kanabang yang ilong nga murag halubla kung natulong pa ilong nga. No? So unique kayo mga igsoon. O ang tao, praise God, piliun yun. No niya ang iyang higugmaon. Apan salamat sa Diyos mga igsoon, nga sa iyang gugma, walay gipili. O sa ba na nga itong, praise God, hallelujah, hitsura. O sa may ato mga diferensya mga igsoon, gihigugma ta sa Diyos. Praise God, hallelujah. Bisag pa man sa panahon na dili ka faithful, Christ died for us. Christ died for you. Amen? When we were yet sinners, Christ died for us. Ato pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Usa, be strong in the Lord. Ayaw pagpawa sa paglaom. Magmalig-on ka daha sa mong pagpangalagad sa Ginoo. Kay gihigugma ka sa Dios. Amen? O, giingnan ta mga igsoon. We are dearly beloved. Mga minahal ko mga kaigsuunan. Praise God, mo di pasabot, dili ka baratuhon. Inay mong katapad, dili ka baratuhon. Praise God, hallelujah. Kung sabutang pa, kung karsunis pa, para sa mata sa Diyos, libais ka. Hello? Kung sasakyanan pa, Ford ka. Or Lamborghini. No? Sa unsa pang mga mahalon nga butang. So dili ka ordinaryo, you are precious, we are precious mga igsoon in the sight of God. So please, don't underestimate yourself. Usahay murag makafeel ta nga kaluoy gyud ako nga nataw man ko nga mananagat. Nataw man ko nga panday, nataw man ko nga driver, nataw man ko nga basurero ra o sa daw. Ayaw ipakaupos ang imong kaugalingon magsungkay nga naman. Praise God, hallelujah, sa mata sa Diyos mga igsoon. We are precious. We are precious in the sight of God. Yes, because He died for you so that you will be saved. Praise God, at pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Dili ka ordinaryong tao, gihigugma ka sa Ginoo, namatay siya sa krus sa Kalbaryo para hatagan ka sa kinabuhing walay katapusan. Kung wala pa kay pili atubangan sa Ginoo, kung di pa ka useful o mapuslanon mga igsoon, praise ka atubangan sa Ginoo, di na lang siya magpakamatay kanina. Apan salamat mga igsoon, praise God nga bililhon ta atubangan sa Dios. Usa, wala man tayo manindog nga balay nini mga igsoon, wala man tayo manindog kayo ta. Muna giingon ni Brother Anthony, dito niya sa langit mga igsoon, ang atong balay diri wala may tiles. Dito niya sa langit mga igsoon, unsa atong pagalaktan? Bulawan street of gold. Praise God niya mga manindog nga bato mga igsoon, klase-klase manindog nga bato. Praise God ang atong mga kita niya dito sa mga haligi mga igsoon.
Praise God, hallelujah. So be strong in the Lord. Amen. Nasabtan ba ni mo, igsoon? We are dearly beloved. Amen. Managingon mga, minahal tayo ng Panginoon. May nagmamahal sa iyo. Ini mo katapat din. Adunay nahigugma ni mo. Wala ni mo makita. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Adunay nagpangga ni mo. Ini mo katapat. Adunay nagpangga ni mo. Adunay nag-atima ni mo. Adunay nahigugma ni mo. Adunay nag-uban kanunay ni mo. Adunay nag-care ni mo. Gani na mo kung Ecclesiastes mga igsoon nag-ingon, you are the apple of my eye. Kita ko no ang mansanas sa iyang mga mata. So nga nung ipanag-ina ng mansanas mga igsoon, nindot kayong mansanas. Praise God. Hallelujah. Kung sa ayaw, ipakaabos ang imong kaugalingon. At ang pagpakan ng Ginoo. Kung nagitawag mga igsoon sa idiomatic expression, you are somebody cared for. No? Praise God, you are somebody. Praise God, mo na nag-ampingan ka, giatiman ka, gipangga ka, gihigugma ka, gimahal ka, because you are somebody. We are from nobody. But thanks be to God, we are now. Praise God, we are somebody in God's eyes, mga igsoon. Kamo itong pagpakan ng Ginoo, mga igsoon. Kung sa ayaw, pagluya-luya sa pag-alagad sa Ginoo. Tingnan mong katapat. Ayaw pagluya-luya. Ayaw pagpugnaw-pugnaw sa mali-islaw. Nga, minsan lulubog, lilitaw. Minsan pag nasa pagpapala, grabe excited sa gawain ng Panginoon. Grabe, excitement. Pero kung anay panalangin o ana, di na mo patumaw, di na mo pakita. Muna ang kinayang islaw. Praise God, hallelujah. Be strong in the Lord. Amen. Praise God, bahala ka doon ay problema. Bahala ka doon ay kawalan-on. Bahala ka doon ay malatian. Bahala ka doon ay kalistanan. Be strong in the Lord. Dapat na tumasabtan mga igsoon sa atong kinabuhi. Nga usahay, ako na mo rin na-mention, ako na rin na-press, dugay na. Kisa may hilig dire ka ng pizza. May mukhaon og Albertos or Greenwich. Amen. Amen. Madali ko. Gamay na magmangaon. Noon tayo delivery ron. Gamay na magmangaon. Kapantay mo sa Pizza Hut. Diba, inigpalit ninyo, nighatag. Diba, nighatag, inigkikita nyo sa box, unsay shape sa box. Square. Nadakas box, na straw, nadakas square. Nigbutan nyo sa lamisa, waon nimo ang straw. Nigabli nimo. Kung siya makita nimo sa pizza, circle. Circle. Nga inigtipak na sa nimo, waon nimo mo sa mga igsoon say shape na po. Triangle. Tanaw, gikan sa square. Dayon circle. Dayon triangle. O ang imong makaon half na gani, mahimong na kanamura na sa protractor. Ang size ka naman, ay shape pa. Diba? Pero ba mura protractor ba? Ang half na yung makuha, diba? Mura nag half moon. Lahi-lahing size. Musa sa itong kinabuhi mga igsoon, dapat atong masabdan nga itong kinabuhi. Usay, adunay nindot, ang dagan, adunay malipayon ang dagan, adunay aligri kang itong kinabuhi. Maabot sa panahon nga, murag paitsad, murag problematic sad, murag adunay sa'y parating, dapat na itong masabdan. Pero bisan pamanianan tanan, dapat isubo ta mga igsoon, pagbalig-on diha sa Ginoo. Hallelujah. Atong dahil ko na itong pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Come on. Praise God. O ginabuto, Colossians
Colossians chapter 3 verse 12. Unsay giingon sa Colossus 3:12. Katauhan kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa nga mubati kamo sa uban, magmaluloyon, magpapausanon, magmaadhop o magpailubon. Praise God. So, tanawag gihigugma ta sa Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Diba, kung mupalit kag butang? Hello? Kisa may mo, nipalit rin butang nga wala niya pilia. Na siya'y kwarta niya. Ni Antog, tindahan niya, nipalit niya, wala niya pilia. Diba, mupalit kag butang, yung piliyon? Kanay kay ukay nga, ang katinag 5 pesos, 10 pesos lang. Usa mo kay kakaura, tanaw sa sitsid, wabay gisi. Wabay mga mantsada, wabay mga 10 pesos na. Ang kantinag, pero imo kang ibalik-balik. Hungat mo ka ng mga nagpunag value. Nagpunag kantinag. So, imo yung ipili. Nga ba ka mangutana ka ron? Kimsa man ka? Nga kadaghan unta, qualified, kadaghan unta ngayon mag-aison sa kinalibutan nga sukdanan. Kadaghan unta mga tao mag-aison nga murag tanong mas may pa nimo parog, mas may pa nimo educated pa nimo. May pa, may pa manulti. Maayo, apan, huwag ka mangutana nga, kinsa man ka nga dipili sa Ginoo? Kinsa man ka nga napilihan sa Ginoo? Unsa man ka? Kinsa man ka mga igsoon? Kinsa man ko? Apan salamat sa iyang gugma mga igsoon. Praise God, hallelujah, kung wala siya magtanaw. Praise God, hallelujah, sa atong kahintang, sa atong sitwasyon, kundi naghari ang iyang gugma mga igsoon. Busa, sa wala pa natong masabti mga igsoon ang sulat ni Pablo, wala ta makabaw kung unsa ta atubangan sa Ginoo. Para mo feel tag self-pity. Kaluoy naman ako. Ay, ana, di ko natawag, di ko spubring. Praise God, kahintang, nani rin ko. No. Praise God, we have God, the owner of everything, the creator of all things. Aduna tayo Dios mga igsoon nga tag-iya sa tanan, ang nagbuhat sa tanan mga igsoon ug labaw sa tanan nahigugma nato. Praise God, hallelujah. So kung unsa may atong mga panginahanglan mga igsoon, unsa may atong mga need, praise God, naa ang Dios magsun di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan, iya kanang pulong mga igsoon. Praise God, hallelujah. Nagiyon siya. Praise God, according as He hath chosen us in Him before the foundation of the world. Wow. Wa ni mo masabti nga wala pa ka mga igsoon mapurma sa tug-angkan sa imong inahan. Wala pa ka mahimugso, wala pa ka matahaw mga igsoon, gipili na ka sa Ginoo. Gipili na ka sa Ginoo. That's why bitaw nga nakasinati ka mga igsoon ug dili maayong kinabuhi. Nakasinati kag problema, nakasinati kag partian kay nasayon ang Ginoo nga di ka mangalagad niya kung iya kang diretso panalanginan. Hello? Praise God, hallelujah, pagkanindot na wala pa ta maabot ng kalibutan na, wala pa ta mga igsoon sa sampul. Sa bakan sa atong inahan. Wala pa ta mahimugso mga igsoon, gipili na ta sa Ginoo. Atong kung ng Jeremiah, parang Prof mga igsoon, Jeremiah 1:5. Awa? Praise God, hallelujah. Nag-ingon sa Jeremiah 1:5, sa wala ko pa ikaw buhata diha sa taguangkan sa imong inahan, ug sa wala pa ikaw na tao, gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan. Pagkanindot. Praise God, nga gipili. Dili dahil si pastor ang nagpili nimo. Praise God, dili dahil ang presidente nagpili nimo sa iyong pag-sister Chirel para luwason ka. Ang Ginoo mga igsoon. Praise God, hallelujah. So we are special to Him. Amen. Praise God that we should be holy.
when we read in the book of Ephesians, mga igsoon, we will study heavy works. Unsay giingon diri, like sanctification, justification, transformation, salvation, restoration, lahat ng mga mission. Tanan. Grabe mga igsoon. Praise God. Praise God. Atong dahil ko ng Ginoo mga igsoon. Kamang tayo ko Jesus. Kani adto dili tangayan. Hindi ta kaibig-ibig mga igsoon sa mata ng Diyos. Di ta madanihon mga igsoon or attractive sa mata sa Diyos. Praise God, spiritual mga igsoon. Bisan pa sa imong paminaw nga murag guwapa ka, nindot kag barog, pero tungod kay makasasala ta mga igsoon. Praise God. Walay mga maayong tao, walay maayo kanato mga igsoon atubangan sa Ginoo. Apan sa ako nang ginaingon, salamat sa iyang grasya, salamat sa iyang kaluoy mga igsoon, o salamat sa iyang gugma. Praise God. Atong dahil ko na itong pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Ang tanan maingon, God loves me. God loves me. I don't care, nobody loves me. Amen. Kaya na ni mo dibi? I don't care, nobody loves me. Praise God. Basta higugma lang ko sa Ginoo. Thank you, Lord. Pagkanindot anak mga igso. Beto kapagpakan ng Ginoo atong naigol ng Diyos mga igso. Thank you, Jesus. So, gisugo ta karon, giauhag ta karon, gidasig ta karon, be strong in the Lord. Hello. And in the power of His might. Dili ka mahimong magmalig-on, magmatusganon, maigsoon sa pinagil sa imong kaugalingon. Pinagi sa imong mga praise God, gibuhat diha sa Ginoo, o pinagi sa imong profesyon, o pinaagi ba mga igsoon sa imong mga pagpagamit niya sa Ginoo. Unsay makapalig-on nato mga igsoon? Diha sa iyang gahom. No? Praise God. Unsay gingon, be strong in the Lord and in the power of His might. Mahimong malig-on lang ta mga igsoon, basta naa ang kusog sa Dios diri kanato. The Bible says we have an enemy, enemies of our soul. Praise God, will try to shake our faith. Gusto ginang, praise God, hallelujah, uyugo na nga itong pagtuo. Gusto ginang sulayan na itong pagtuo. That's why Paul letters mga igsoon to all churches was, be strong, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. Praise God, muna ilasig ni Pablo matagos sa kanato, walay gipili. Bisag pastor, bisag asawas pastor, o bisag atong mga leader, mga igsoon, giauhag ni Pablo, be strong in the Lord. Ingna mo katapad, be strong in the Lord. Praise God. Be strong in the Lord until you reach the finish line. Hello. Magmalig-on ta mga igsoon sa Ginoo hangtod makaabot ta sa finishing line. Amen. Kaman natong dahil ko na itong pagpakan ng Ginoo. Huwag kang hihinto. Huwag kang titigil. Praise God sa iyong paglilingkod sa Panginoon. Padayon sa pag-alaga sa Ginoo. So that we will enjoy the blessings of the Lord. Pagmalig-on diha sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. O karon, gusto ko nga mamaulit na mga igsoon, praise God, na puno sa gahom o sa presensya sa Ginoo. Pwede ba tayo mamarog karon mga igsoon yung mga orasa? Praise God, hallelujah, thank you Jesus. Thank you God. Thank you Jesus. Hallelujah. During your restless days, just go to God. Because His presence brings comfort.
His love give rest. During your restless days, sa tinuod lang mga igsoon, bisan pa man kanato nga mga nahimutang anak sa Dios, nangalagad sa Ginoo nga matinud-anon, naningkamot mga igsoon sa pangalagad pagsimba sa Ginoo. Adunay mga adlaw, adunay mga panahon nga atong mga hunahuna walay pahulay. Ang atong mga kasing-kasing walay pahulay. Halos ang atong mga hunahuna nalang sa mga negatibo. Halos ang atong mga hunahuna nalang sa mga problema, nalang sa kalisod, nalang sa kawalan-on, nalang sa mga kasakitan, nalang mga igsoon sa mga dili maayo. Ug mo hinungdan mo bati tagkabalak. Mo hinungdan mga igsoon, hallelujah, mo bati tagkaluya, mo bati tagkakapoy. But the word of God encourages us today. During your restless days, just go to God. Panahon di ay mga igsoon nga ang atong hunahuna na sabok. Panahon di ay mga igsoon nga atong kasing-kasing nabugatan. Panahon di ay mga igsoon nga din aduna tay daghang mga panginahanglan, aduna tay daghang mga pangayoon sa Ginoo. Peskan nga wala pa nato mabatuni, dili kita magkakaluya, dili kita magkabugnaw, dili ta madiscourage mga igsoon, dili ta mabalaka. Just go to God, because His presence give you comfort. His love give you rest. Usa kinsa may nabugatan nato karon mga igsoon, adunay gidala diha nga mga bugat sila magkasing-kasing. Just go to God. Come to the altar. Seek God's presence. Come on. God's strength in your weakness is His presence in your life. Panahon sa imong mga tulayahon, panahon sa imong mga discouragement, panahon mga igsoon nga ikaw, praise God, mabugnaw, ikaw mabalaka, ikaw magkagoon mga igsoon, ang kusog, praise God, nga pwede nimong mabatunan, nga available always mga igsoon anytime, nga maghatag kanimo og kalipay, maghatag nimo kadasig, walay lain mga igsoon kundi ang presensya lamang sa atong buhi nga Dios. Usa kinsa may mga hunahuna karon diri nga nasabok. Yes, God is speaking to you right now. Ang Diyos nakigsulti kanimo karon, dili sa imong tapat kundi kanimo karon. O sabay nakasabog sa imong hunahuna. Just go to God. O sabay nakapabugat sa imong kasing-kasing. Galos wala na kay gana mga igsoon mo sampit sa Ginoo. Wala na kay gana nga moampo sa Ginoo. Wala na kay gana mga igsoon nga motawag sa Ginoo. Just go to God. His presence give you comfort. His love give you rest. Come on. Gusto sa Ginoo mga igsoon sa itong pagpanalagad kaniya. Happy ta always. Gusto sa Diyos sa itong pagsimba kaniya, malipayon ta always. Dili entertain ang mga problema, di entertain ang mga kaguolong kabalaka, kundi atong isala